Hello guys, good morning, kumusta mong tanan no? I hope na amo sa mayong panlawas. I hope nga ang Ginoo makikuban kanunay sa katago sa kanato no. So nining oras sa igsoon paabot ko sa kuang asawa nga mahatod ato ang anak no. Sabay raming kuli. So karon mga kadasig, gusto lang ko mo share ba no nga atong kinabuhi so anang ganing ngumbo ra jud kayo sa kalibutan gani ang uban wala gyud sa kitagaan og chance nga mataw no tiyan pa lang wala na no ang uban kataog gyud sila niyang ilang katapusan nga kinabuhi adto gyud sa pag-antos tungod kay nawala sa kalibutan tungod sa sakit unay lisod no mag-antos ka sa kasakit gani po lang uban po nawala sa kalibutan tungod kay na disgrasya no. So lahi-lahi ang kinabuhi ang dagan sa kinabuhi sa tao, although dili siguro dili ninyo na di mo ka-relate no o dili mo maka-realize tungod kay wala mo nakabati og mga inana nga mga pamaagi sa pagkawala o sa kamatayon sa tao. Sabi niyo mga kadasig no gabi nakoy pasayro kagabi mga kadasig gikan sa SPMC dili sa Davao paingon sa Toril no. Feel nako igsuon di na gito kadugay no, di ato madugay siya nga sayang kinabuhi. Although tiguang na gyud siya, kita nako igsuon grabe na niya paglisod og ginhawa. Gani na mild stroke na gyud siya no. Di na gito siya kalahutay tungod sa iyang sakit no. Ang iyang partner ni igsuon lain na ginistoryahan ba no. Anang kaingon ka ba nga murag dili niya bana ang nagsakit no. So puro negative akong nadunggan siya igsoon murag something nagsisi siya kay ngano lagi nga ang lawas gi patuyangan siguro niya o pagkaon pag-inom sa mga dulumtanan no na gibawal gyud sa Ginoo. Abi niyo mga kadasig no, sultihan ta mo igsoon siguro maayo pa inyong lawas karon dili gid mo ka-relate nining mga pagtuhay igsoon. Ako igsoon no sa kadugay-dugay na ko nag-drive og taxi igsoon no nabati na ko nga dili gyud lalim ang kinabuhi pag nanakay balatian no, di lalim muna ako igsoon kung ako'y bation makaingon ako ba nga Lord o naman siguro ni no tungod sa kadaghan igsoon nga ako mahatod gikan sa ospital igsoon no nga sumala pagabi igsoon nga ang doktor na gyud nagsulti nga limitado na lang gyud ang iyang kinabuhi kay mild stroke na siya at the same time tiguang na gyud siya no. Yang ginhawa na igsoon murag grabe igsoon no. Even ako igsoon nagtuo ko nga basin dito na siya sa taxi gyud mawad ang kinabuhi no, mawad ang kinabuhi o isog kayo ang tambal igsoon iyang ginainom sa aircon igsoon grabe gyud no. Ang baho sa tambal sagol na igsoon sagol na. So gusto nagbuhat ko ni nga video igsoon para gusto nako i-share sa nato sa uban nga unta samtang karon maayo pataglawas samtang karon napata sa kondisyon nga panglawas napata sa tarong nga pangunahuna atong ilahon ang Ginoo ug magpagamit sa Ginoo igsoon. Abi ninyo igsoon no, real talk ta ang Ginoo wala na kinahanglan sa atong mga pag-ampo permente balik-balik kung kini nga pag-ampo dili kinasing-kasing no. Ang Ginoo wala na kinahanglan sa mga butang nga atong ginatugyan ngadto kaniya kadi kini mga butang nga sobra lamang sa atong kinitaan no. Ang Ginoo wala magkinahanglan sa ato ang pagbati no? Pagbati nga salingkapaw unsa ang gikinahanglan sa Ginoo igsoon ang atong espirituhanon nga kadasig no, na kung unsa nga atong nabati ato kining i-apply kung unsa nga atong gibasa o nabasa atong i-apply sa atong kinabuhi igsoon una ang gikinahanglan sa Ginoo no. Kanang pagbati nga kanang dili nato masabot no. Kanang kadasig ba nga
So explain igsoon no. Ayo igsoon nga ang matuos ka nato karon igsoon maka ang diktaran sa balaang espiritu no? Nga pagbati gani nga dawi makita nimo ang musika tao ma-feel nimo kung unsa ang iyang gibati unsa ang iyang ang iyang giagihan karon inana nga pagbati ba no muna ang gusto sa Ginoo igsoon no mabati na to igsoon ang gibati sa uban no kung kita adunay daghan nga mga palalangin gihatag sa Ginoo piskay sa panglawas sa mga daghan kasi klase no mga talento no atong ipagamit sa Ginoo igsoon kay mao na ang gusto sa Ginoo igsoon alin kita magkaiusa magtinabangay isip ng mga anak sa Ginoo ako nagtuo ko no nga sumabot nga mga panahon ang matuon nga iglesia magkaiusa no magkaiusa o ang gipakamatyan sa Ginoo igsoon dili relihiyon ang gipakamatyan sa Ginoo igsoon dili relihiyon ang gipakamatyan sa Ginoo dili simbahan kundi tao kitang tanan ang gipakamatyan sa Ginoo igsoon whatever you are Seventh Adventist or not as long as you are a human God loves you muna igsoon nga unta no? Dili pagdumot dili pakig-away pakigbatok sa matuusa ang atong bation nganuman ang atong kalaban igsoon dili mga laylahi nga mga sikta laylahi nga relihiyon ang atong kalaban igsoon ang yawa atong kalaban igsoon muna kita mag-isip nga mga anak sa Ginoo magtinabangay ta igsoon no tinabangay ta so kana lang siguro igsoon no Ginoo mga panalangin ka tanan God bless bye bye ayo igsoon no nga inyong nasabtan ang lintunganay sa gusto na ko ipaabot igsoon ang pagigugma sa matag usa